Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mibiya sa Jesus niadtong dapita og miadto sa kayutaan dool sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in town ako. Ang anak kong babayi giyawaan og nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babayi og miluhod sa tubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babayi mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Og niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dihay kausa nga miingon ang mga tinun-an ni Jesus, "Lord, dugangi ang among pagtuo." Diha sa to'y nisod ni hangyo niyang amahan, niya niingon ang Ginoo, "Kung may pagtuo ka, makahimo ka bisan unsa." Niingon gyapon ang amahan, "Mituo ko, Lord, pero dili pa kiniigo. Dugangi ang akong pagtuo." Unsa man di ay ang makapahimong dako sa atong pagtuo? Ang babayi dinhi sa atong Ebanghelyo mituo nga si Jesus makaayo sa iyang anak nga giyawaan. Nya wa dawatan ni Jesus ang iyang hangyo. Niingon si Jesus, "Para raman ang akong gahom, para raman ni sa mga Israelita, di man ni para sa mga pagano o sama nimo." Ana, ang sa may gibuhat sa babae, mingdot-dot gyud siya, miluhod. Primero gabarog pa man to siya, pagsunod niluhod. Pagluhod na giniya, "Ginoo, tabangi in taon ko," or "Sir, tabangi in taon ko." Gipunan pagid ni Jesus og sulti, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Ginganla na gid siya iro. Ang sa may gibuhat sa babae, wasan mo naminaw. Niingon ang babae, "Bisan gani ang iro, sir, makakaon mas mga mumho nga mahog gikan sa lamesa sa ilang agalon." Pasabot ang babae ang iyang pagtuo nahimong dako kaayo kay andam siyang mudawat sa kinagamyan nga pabor nga ihatag sa Ginoo kanato. Mo na siya dako nga pagtuo. Kana bang mudawat ta sa kinagamyan nga grasya. Lingi ay mong tupad. Yung namudawat ka gagmay grasya. Kaya kita manggod o papilion ta dako nga grasya, gamay nga grasya. Ari kita pili sa dako. Mananglitan, papilion ka, asa imong dawaton, 1 million o 1,000. Hay mo dawaton. Cash na, pulos na siya cash. 1 million o 1,000.
Oh, nawa, mga buangon gyud mo. Oh, papilion ka, asa imo, 1,000 o 100? Oh, ana kita ng dako. Mao na kasagaran, di na to ma-appreciate ang Ginoo sa mga gagmayng grasya nga iyang gihatag. Nya niingon ra ba si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Kusog kita maghilak-hilak, kusog kita maningkamot og patambal sa bag-ong na tao nga bata nga dunay hydrocephalus o dunay heart failure. Gastuan yung minilyon aron lang yun maayo, maghilak-hilak ang akong baby. Sakto na dili. Sakto. Porting sakto ha. Pero ngano man nga mag-inuman og pills, ngano man nga magpalaygit man, ngano man nga mag-abortion man, ngano man gang hunahuna moingon man dayon duha lang ka anak, di na pwedeng tulo, di na pwedeng upat. Dili day na grasya ang sperm cell ug ang egg cell. Grasya dili. Nganong imo manang patyon pinaagig ligation, pinaagig ayude, pinaagig kondom, pinaagi og mga pills. Tungod lang kay di pa makita, kay gagmay. Pero grasya na na. O sige, padako-dakoan na tog jotay. Kanang nahimo ng bata 3 ka buwan or 2 ka buwan, nganong makaako man pagpa-abort ang inahan tungod lang kay wapa makita, wapa mo gawas. Sinan ka na? Year 2021, naas Google ang abortion kunos tibok kalibutan for the year 2021, 73 million ang recorded abortion. Purti magani rong blow up sa social media ng flash floods sa India ba to nga nakapatay na og sobra naman tingay nag 100. Guol kay tana kunuhay pero wa gyoy naguol nga dunay 73 million ka mga fetuses nga na-aborted during 2021. Natanawa sa inyong Google, pariha bata. Kay lagi gamay pa. Sige, kana na lang yung nakita. Hay may gamay, imong o imong kilay. Sige. Hay may gamay na, hay may dako. Ang imong tibok o imong kilay. Gagmay kayong kilay. Mo na, yanuhon lang na ni mo kiskis. Nya ilisan ni mo badlis. Sige, tanawag makanser na niya ng imong panit sa sige ni mong kiskis. Di ba makaingon yung ka, patay, hasta o. Hay may gamay, ang imong o imong buhok. Hay may gamay. Ang buhok. Mo na yanuhon lang na nimog pakulor, lanuhon lang pakulor, gipatay nimo sa chemical ang natural color tungod kay buhok ra na. Tanawag mang meningitis na ka, di ba makaingon jud ka mas maayog yung naay o bahalag unsay colors buhok. Hay may dako 10 million o 100 nga slot. Sige na. Tubag. Hay may dako na 10 million o 100 nga slot. Dako kayo ang 10 million. Pero musugot rabiya yung ko kamong tanan mo palit mo tag 100 ka slot. Bisag mumho lang sa inyong rungsod sa pitaka o sa inyong bank accounts. Mumho lang. Ihatag sa simbahan. Mudawat ragin ng simbahan. Muna'y meaning anang atong slot. Ginakmay ragid na siya, pero dunay dakong kahimuan sa panalangin sa Dios. Ang atong kumbinto, tag 500 na per slot ang atong gihatag. Tanawa, di ba nakahimo na gitag arang-arang nga kumbinto? Gusto mo mo tanaw? Sige, atong tanawon. Sige, kana mga 100 o 500 na. Tanawa. Unsa ka powerful ning atong slot. Dili pa na mao ha. Kana mao na atong na-achieve na.
Palakpakan nato ang atong mga contractors. Nahuman na ang atong roof deck, nagsugod na sa concrete sa mga columns o beams para sa atong mga pedestals. Nganong niabot man nag-ingon ana tungod na sa gagmay natong mga acts of generosity. Mura sa atong lawas ba, na build up ang dako kayong lawas tungod sa kinini ang mga gagmay mga cells, billions of cells nga nagtipon-tipon nahimo ng usa ka dako nga organism. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Pahinomdumiing na nagsugod ragid kas usa ka egg cell. Ina. Nagsugod ragid ka sa usa ka egg cell nga na sudlan og usa ka sperm cell. Gamay ra kay na pero tan-awa karon ni simba na, tan-awa karon nagmisa na, tan-awa karon kusog nang mopalit og slat, tan-awa karon musuyop na, tan-awa karon palahubog na, tan-awa karon nagpuyo-puyo na. Mga buango na. Sa unang pagbasa matod pa diri sa Ginoo, dawato na nako ang tanang katawhan kay ang akong balay tawgo na og templo nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Pasabot ang tanang tao sa tibuok kalibutan 7 billion kapin kada tao dawato nas Ginoo. Unsa may requirement? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gikan sa atong pagkamasupilon mubalik lang tas Ginoo. Ang masupilon basta mubalik sa Ginoo iya dayong dawaton. Pero kanang sigig tuo kuno Ginoo pero magsigig supak-supak, sigig simba, unya sige lang yapog panglibak, sigig luhod-luhod pero sige lang yapon og abortion, sige lang yapog pills, sige lang yapog ligation, kana dili sa na dawatos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang mga Hudiyo nga piniling katawhan sa Dios mahimong sinalikway. Mas maayo pa ang mga sinalikway kay mahimo pang pinili kay nituo nas Ginoo. Nya matod pa ni San Pablo, kung ang gisalikway gidawat sa Ginoo, unsa nakha ang pinili sa Ginoo kung mobalik sa Ginoo? Gibutang niya diri kinabuhing, unsa to? Kinabuhi alang sa mga patay. Kanang masinupakon patay na na. Di ba? Ang mubalik buhi pa na. Nya kay di man ta masinupakon na Amaroy project ang Archdiocese, atong hunongon usa sa makadiyot ang atong SBF dag kini bang atong project dire. Ato sang hunongon kay gisanguna na sad ko ni Archbishop Palma nga maoy mangulo sa Finance Committee sa pag-finance aning atong National Retreat for Priests. Kana siya. Karon na mahitabo November 7 to 9. Project ni sa CBCP para ni sa tanang pari sa tibuok Pilipinas pero limited lang ang maka-apil. Ang mga 3,000 kapari ra ang makaparegister og una mura mahog og first come first serve. Unya gisuportahan ni sa atong Archdiocese kay anhi man ang venue sa IC3. Unya ang mga Marian solidarity og ang charis or mga charismatic, mga covenanted communities maoy ning dawat sa maong task sa pagpahigayon. Nya niining maong mga grupo nag-appoint og mga committees na ay finance committee. Kita na sa dinhi maoy gisangunan kuyog sa mga leaders sa charismatic o sa Marian solidarity. Nya unsa may title ani karon? Priesthood, a call to holiness. Pila may budget ani? Ang budget sa tibuok event, 3 ka adlawng event for 3,000 priests, more or less, moabot ni
18 million. Gamay, dako. Bahala mo diya. O niya, ang mga pari, gipangayuan og registration fee nga 2,500. So 3,000 times 2,500, that is mga 7.5 million. So 18 million minus 7.5, mahimong 10.5. Yan, naasay kana ganing activity ang laiko nga mokita sa tingali ko nunag mga 500,000 ang mahog og income ana, ilas ang idugang. So 10.5 minus 0.5 equals 10. So ang pangitaunon karon 10 million. Mo na maghimo na sa tagbag-ong slots, mga mumho ba? Mga mumho, 100 pesos lang per slot. So mga namaligya ta karon og 100,000 slots. Ang title Holy Pads. So kaning Holy Pads, ang meaning ani holiness, peace, and divine salvation. So holiness, peace, and divine salvation. Tulo ka grasya ang atong iampo. So kinsa tong mopalit ani og slot, makadawat mo og holiness, peace, and divine salvation. Nya sa inyo sang pagpalit og one slot, makahatag sad mo og holiness, peace, and divine salvation sa mga tao nga inyong iampo, labi na gyud namong mga pari nga moapil bisan gani kadtong dili kaapil niining maong retreat for priests. National Retreat for Priests. Andam ba mong musuporta namong mga pari? Andam dili. Kahinay. Andam mong musuporta namong mga pari? Dili. Kana. Palit mo og at least one slot. Ayaw mo pag-uli sa inyong balay na dili mo makapalit. Nighuman aning misa na adiyas gawas, na adihay mga lamisa, doo lang mo diha, na idaghang mudawat diha ninyo sa Holy Pads. Mga igsoon, kining maong project para ni paghimo namo nga mahimo ming balaan. Kay nga naman, kami may inyong leaders. Nga unsay makapahimo na tong balaan, kon magdaig ta sa Ginoo, ato siyang isangyaw sa tibok nasod, ang Ginoo nga nag-require nato nga mudawat unta ta sa labing gamayng grasya nga iyang gihatag, aron iya sang ihatag ang labing dako nga grasya nga atong gikinahanglan. Kanabitang magpa-blessing nako diri. Father, blessingi me kay mo take me og board exams. Magdaday na ng mga lapis, mga kalkyo. Inigday na kong blessing, mo ingon dayon ko, andam na ba mamong mahagbong? O ayaw sa padir, ayaw sa nako, na di ko mo blessing. Nganong mo take man mo board exam or bar exams, nya di day gustong mahagbong. Ay nalamog take. Kay nag-take ni mo sa exam, unsa man na diha? Hagbong or pasar. Minsan di padir, mo claim gid mi Father nga si Mama Mary o si Jesus dili gid mi niya pasagdan. Di lagi mo pasagdan. Kadto deng nangahagbong, wa sa dito mo claim. Pero timan nga inigtik sa board exam or bar exams, hagbong or pasar gid na ang resulta mo bitang nai-exam. Nya andam na mong mudawat, dugay man jud kay istanan. Sige hangin, adi ko mo blessing, hanton mo to na lang ang luha. Nya na may usay mo kuyog ang ginikanan, moingon sa padir, ka-negative ba nimo padir, pagka pessimistic ba nimo nakuha ko mag-pessimistic, gahatag ko kamatuoran, andam ba mong mudawat? Kaya ang resulta ani karon, kung ang inyong gusto pasar lang yun, mo nang magpa-blessing mo, iniguman na kong blessing, ug mahagbong mo, ako'y inyong pasanginlan. Manabi na niya mo, di gina epektibo sa Padersiano, ayaw yung pa-blessing ana. Inaasa mo de, ato ta nga to'y, ato ta sa Simala, ato ta nga to sa Upon, ato ta nga to Santo Niño, ayaw gidang Padersiano, mahagbong yung ka, mahagbong. Naku, kadak, kaluoy na ko. Kaluoy na ko, isipari, inyo kong libakon, ana. Isa unsam day maayo, Pader. Naku,
paglipay mo kung makatake mo sa board exam, kay maunay grasyas Ginoo, daghan kay diha nato mga kaigsuonan, wa gani kahuman sa inyong kurso, wa gani opportunity pag-take sa board exam. Tingali gamay kay na nga grasya nga makaabot ka dito sa room nga imong gi-examinan. Pero grasya na nga nakaabot ka dito. Dako na kay nang grasya nga naa kay time o na-qualified ka nga mo take sa board exam. Tingali dili kayo dakong grasya kung kada question maka-answer kag usa ka question. Pero sa pag-answer nimo usa ka question, grasya na kay na. Sunod na sang question, di ka ka-answer. Sunod na sa di ka ka-answer. Niabot na lang na po, wa kay siguro sa imong answer. Pag abot sa ika-11 nga question, siguro na sa ka, duha na siguro nimo. Grasya na na. O tanawa, di ba paghuman, hagbong dayon ka. Nya sa man, mag-uol ka, dili nga naman nakahuman ko pag-take sa board exam. Kana mo'y grasya. Tagaan din kas Ginoo o grasya nga wa nimo palandonga. Di na ka mulahos pagka maestra, magmadre na ka. Pag-abot nimo sa pagkamadre, nahimo kang mother superior. Nakita sad nimo ang inyong parish priest na inlove mong duha. Og niingon dayon mo, sugod karon himuon atong balaan ang atong katawhan, magtinabangay ta. Amura na mo si St. Francis o si St. Clare. Amen. Nindog na ta.